Suway ko kog upload og video sa reel, pero lisod lang kay maragwa tay cameraman atong suwayan kuno be ug mutatak ba sa mga views, sa mga viewers. Kay sige tag pangayog appliances ato nang i-upload kani siya. Ako na ning gitestiran, guba ni siya playback. Ni siga yung power, pero dili siya mo display. Bisag kung saan mo pislit ni iyang kuan, wala gud kay guba siya playback. Pero ato dili siya playback kay na ako'y available na playback diri. Kini mo ni akong iilis. Isod ning video ta nya. Wa tay kauban kay wala gid mo video. So ayan na nako. Sige tagayog appliances niya, hindi mo video. So lang nako sa salir ba. Guba ni siya playback. Ikatulo na yun akong TV na ayaw ron. Yan, nakauna-una ko video ko no hay. Murang nakuha na nagsingot da. Okay, alimuot. Ako lang siguro tagpulbos para mauga ang singot.
suli. Playback begini may bawaan ni. Sure gigo playback kay murag. Igo raw ni siya mo power. Di man siya mo salida. Testingan. Salida na ba? Oh. Siga na yung power. Testingan na to. Okay na ba ni? Power. Siga na yung power. Bi. Ano na to? Flyback po gito. Bawaan na rin. Wa man. Wa man mo. Kung anong iyan. Kung iya. Ang onda yan. Suway na to. Itinero. Wala. Na ada yung nakampat sa solda. Salida na. Tinan lang ko. Thank you very much, Christine. Alright. Bago nyo na. Concentrate. 30,000 to. Nag-enjoy na ka. Nag-lolo na tayo.